Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsoon kato santos nga misa atong ihalad. Pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat. Ug usab pasidungog ni Santa Teresita sa Batang Hesus. O garon mandam kita sa pagsaulog natong santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alawot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag dagana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, dinhi sa simba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos Kordero sa Diyos nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, dawat ang among pangahoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nga nasa kinabuhing tunhay nga imong gisaad,
o sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayod kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion, o kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel nga maoydang panan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katri ug naghayad-hayad sa inyong mga kama ug nagkaon sa karni sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagig og mga awit sama sa gihimo ni David ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyong kamog inom og bino o gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana. Apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamoy may unang mabihag ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dahiga ang Ginoo, kalahag ko. Dahiga ang Ginoo, kalahag ko. Bulan siyang matinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Dahiga ang Ginoo, kalahag ko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Dahiga ang Ginoo, kalahag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo, apan iyang gibawo ang pagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan.
ang imong Dios o Sion, lata sa tanang kaliwatan. Alleluia. Dahiga ang Ginoo, kalago. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson og maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo, ug makadawat sa ganti, nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios, alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan. Ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matkuni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin yu ang Ginoo, ihisangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kaning. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Parisiyo. May usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka og nakapagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Og bisan ang mga iro manuol og mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong o nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og iyang nakita si Abraham didto sa layo o si Lazaro sa tupad niya.
Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluy iintawon ako, o gipadala si Lazaro diri aron itunlob ang yang tudlo sa tubig, o mabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan. Nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlun lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lahom nga bungaw nga nagulang kanato. Aron kadtong buot motabok nganha kanimo gikan diri, dili makahimo. Niyang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na, amahan, hangyoon ko ikaw, nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Din ako, may 5 kaigsoong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidanan og dili mahianhin ining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, Atwa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apanamahan kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw o moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayo gabi kaninyong tanan. Diha sa ato ang Ebanghelyo, unsa may atong mapupo nga mensahe. Daghan, bakisgot lang tag duha pahinumdom sa atong adlaw-adlang panaw sa kinabuhi dinis kalibutan. Una, gipahinumduman ta nga bisan unsa ang atong kahimtang dinhi sa kalibutan, importante kaayo ang ato ang mapadayunon nga malig-on nga pagkamasaligon ngadto sa Ginoo. Ikaduha, gipahinumduman kita nga bisan unsay kahimtang nato dinis kalibutan, importante kaayo nga buhaton ta ang unsay angay ta nga pagabuhaton subay sa atong pagtuo paingon sa kaluwasan. Diha sa atong Ebanghelyo karon, si Lazaro ug ang dato mo'y giisgutan. Usa may nahitabo sa duha human sa ilang kinabuhi dinis kalibutan. Si Lazaro na langit, ang dato na impyerno. Ang dakong pangutana mao, nganong nalangit man to si Lazaro? Nganong na impyerno man sa tong dato? Nagpasabot ba tungod kay pobre langit? Nagpasabot ba tungod kay dato impyerno? Timaniha wala gyoy gihisgutan. Usay hinungdan nga nalangit si Lazaro. Ba wala man? Wala man giingon sa diri nga si Lazaro dunay gibuhat nga maayo. Ang gibutang rin sa Ebanghelyo nga si Lazaro pobre kaayo, ginuka pa, ang mga iro mutilap gani sa iyang nuka, ya kada adlaw adto intawon siya sa pultahan sa balay sa dato nang indahay bisag mumuho na lang gikan sa lamisa sa
dato, namatay na langit. Ganun na langit man siya. Ato ang mapupo ang tubag diha sa ngalan. Kaysa Biblia God, ang ngalan sa tao, nagtug-an ni siya sa kinatibuk ang pagkatao sa usa ka tao. Nanunsa may kahulugan sa ngalan ni Lazaro. Nagagikan sa Griego nga pinulungan nga nagpasabot nga ang Ginoo maoy akong magtatabang. Dan kung sa ato pa, si Lazaro pobre kaayo nga tao. Apan bisan sa iyang kahintang sa pagkapobre nga hilabihan, dako kaayo siya o pagsalig sa Dios, ngay ang Dios iyang magtatabang. Hinungdan nga bisan sa iyang kapobre, wala siya naghimog dautan, makakaon lang. Wa magani siya mamalikas sa dato, wa magani siya manungo sa dato, mampay matay ka datua ka bisag mumho di manghatag. Wa siya mohimog dautan tungod sa iyang panginahanglan. Kay ngano? Kay lig-on og puno ang iyang pagsalig sa Dios. Kinsa may way panginahanglan dinhis kalibutan. Unsay kahintang nato dinhis kalibutan, do natay tagsa-tagsa ka panginahanglan. Depende ra na nato. Pero usahay ang atong panginahanglan dinhis kalibutan ginagmay magdinagko mumhuman o binilyon. Banagkulang ta sa tumang pagsalig sa Dios kay diha ta mosalig ang atong kalipay sa kalibutanong mga butang, makahimo tag dautan. Munang uban tungod sa kawadon, sa may uban tungod sa kawadon, mangawat, manulis, ug uban pa. Ang uban tungod sa pud sa panginahanglan, bisag naa na ilaha, gusto pag mas daghan pa aron mabuhong ang kinabuhi dinis kalibutan, mangurakot, ug uban pa. Pero si Lazaro, sa iyahang panginahanglan, pangindahay mumhulang gikan sa dato, wala yun siya kahimo og dautan, wa sad siya kalitok og dautan ngadto sa dato. Kay tumang pagsalig ngadto sa Dios nga ang Dios mutapang kaniya. Nalangit si Lazaro tungod sa iyahang pagkamasalikon sa Ginoo nga hilabihan, taliwala sa iyang panginahanglan sa kinabuhi dinis kalibutan tungod sa pait nga kahintang, nagpapiling siya nga nagpuyo sa pagkamaayo o pagkamatarong diha sa grasya sa Dios. Nganong na impyerno man sa tong dato? Wala ba gibutang diri ha? Katong niagi Domingo kay tikasan tong naghisgot og naitikasan dilito dato sad katong pinialan. Pero diha sa ebanghelyo wala ang gibutang ra gyud mao nga dato luho kaayog pamisti sa iyaha nga balay kada adlaw naa si Lazaro sa pultahan nangindahay sa mumho gikan sa iyang lamisa. Pero wa niya kasabi ang Lazaro, di ba wa gyud siya sa gilitok nga sakit nga pulong ngadto sa pupring Lazaro nga ginuka nga iyang giabog palayo baho kayo ka. Samok-samok kada adlaw lang ka, katapulan lang gyud nimo mo na tapulan magug kan dako man ang sige lang ka pangayo. Wa say gihimong dautan. Pero ngano nga na impyerno. Ano na impyerno man? Ang sala babag sa tao sa pag-ambit sa langit. Ang sala duha. Una, sin of commission. Ikaduha, sin of omission. Tingali wala siya kakumit og dautan nga mga buhat og mga pulong ang maong dato. Sama na to ba?
di ba? Magmatngon man ta pag-ayo nga di ta kabuhat og dautan. Labi na sa laod kay kuyaw madakpan. Magmatngon ta. Magmatngon sa ta nga di ta kalitok og dautan o sakit kay makonsensya ta kahuman matagbaw tag pangayo pasaylo. Oy mari pasaylo adyo ko atong kung nalitok nimo ha kung kay wa gyud nak wa gyud ton sa kong huna-huna ni kalitra to. Magmatngon ta. Maningkamot taglihay tamas ginhawa pagbuhat og dautan. Pero nganong na impierno dato ang kaso niya ang sin of omission. Ang wa pagbuhat sa unsay angay buhaton niya ni Lazaro nga naa siyang ato kanang pultahan kada adlaw. Sin of omission. Example ha, daghan kayo nga mga lula ug lulo. Madomingo suroy nako sa ubang parokyang ako nagian dili mo di kasimba. Ano di makakasimba man di makakasimba manoy. Kunang lalo ano di makakasimba. Ay na-apostolate lagi ko father. Tigbantay ug apo ba. Apostolate. Si di ka kasimba kay gabantay kas imong apo. Kunang akong ingnon pamalandungi ikaw apuhan, duha ka buk imong sala. Ang imong sala, wa ka ni simba. Ikaduha, wa ka mong tudlo sa angay itudlo sa imong apo. Nga Domingo, manimba mo. Asa mo nang inahan ani? Nagtrabaho, ikatulo. Wa ni mo tudluing imong anak. Nga adlang Domingo, musimba. Dili kay mo trabaho diritso. Sin of omission. Diha sa itong Ebanghelyo karon, ang sin of omission, ang dato, tungod siya dato, kinahanglan siya, mo paambit ngadto ni Lazaro nga kabus. Kay gigasahan siya sa Dios sa kabuhong sa kinabuhi. Kinahanglang mapaambiton siya sa intawon anaa sa kapait sa kawadon sa kinabuhi. Mao nahimong na impyerno kay nagmakulang siya sa pagbuhat sa angay buhaton ngadto sa tao nga nagkinahanglan nga naa sa iyang atubangan. Tinuod kita dunay panginahanglan, lain-laing tagkahintang, pero importante usab nga kita mahimong mapaambiton ngadto sa labing ubos, labing kabos o labing nagkinahanglan. Kay walay dato nga way panginahanglan, wasay pupri nga walay hatag baya. Ang hiyas gayon sa pagka mapaambiton, importante kaayo. Nang ayaw lang kutob sa pagkanang tamas ginhawa, lihay-lihay nga di kakalitok og dautan nga pulong, pait og sakit nga pulong. Ayaw lang kutob nga naningkamot ka, tamas ginhawa, di ka kabuhat og dautan. Ang Ebanghelyo karon, kinahanglang mo padayon pa. Mupadayon pa ta, mulakang ta, pinaagi sa pagbuhat sa atong angay mga gingbuhaton aron di ta mabiktima sa sala, sa sin of omission. Munang ayaw lang, kung usbon ha, ay lang kutob nga di ka bubuhat og dautan. Buhata sad ang maayo, buhata ang angay buhaton, ilabi na ngadto sa mas nagkinahanglan. Nang diha sa atong Ebanghelyo karon, akong usbon, ang mensahe usab nga atong mapupo mao, bisan unsa ang atong kahimtang dinhi sa kalibutan, importante kaayo ang ato ang tumang pagkamasaligon sa Ginoo, kay ang Ginoo maoy atong magtatapang. Importante kaayo bisan unsay kahimtang nato dinhi sa kalibutan, ang atong pagbuhat sa angay buhaton, ilapi na ngadto sa labing ubos, labing kapos,
ug labing nahisalaag ta nga mga kaigsuunan diha sa Dios. Palihog manindog. Nagato ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kay Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, pagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pagkampo sa katawhan, sa atong pagkamatngon sa presensya sa Dios uban kanato, muadto kita kaniya diha sa pagampo alang sa atong kaugalingong mga panginahanglan o sa mga panginahanglan sa uban. Moingon kita, mahigugmaong Amahan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan lokop sa tibuok kalibutan, musaksi sa makaluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, manalipod o mapatunhay sa tawhanong mga katungod o dignidad, diha sa pagpangitag tingos bawan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga sinalikway, mga langyaw o mga mikagyo gikan sa ilang nasod, makakitag sarang kadangpan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga silang gipanalanginan o abundang mga maayong butang, abli unta sa ilang mga kamot o kasing-kasing ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na, dadon sa Ginoo ngadto sa kapahulayang dayon, ganti sa ilang mga maayong binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Maluluyong Amahan, dungga ang mga pagampo nga among gipadangat nganha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mga lagad kami kanimo, uban ang mapasalamatong mga kasing-kasing. Kinamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyo nga sakripisyo. Dawaton nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawatang among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo
sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Ay kunang nakaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik lahi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among tigdumala, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, Pagpagay ko ng imong alam, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunobos. kay imo man ang gingharian, Ang kahumukang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, at tagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindog, magampo kita. O Ginoo, himuha nga kining misa di namong gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaon ta kanamo sa kaluwasan ug mahiusan namo tipon kaniya diha sa imaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga ang official newsletter sa atong Archdiocese nga mao ang bag-ong lungsuranon available sa atong parish office. Giahog kita sa papalit niini aron mo mamasayod sa mabalikbahin sa simbahan. Ikaduha, adunay donation box nga anaa diha sa main entrance sa atong simbahan alang sa piso pa sa Caritas para kini sa atong mga kabus nga mga kaigsuunan. Mao kini ang nadawat nga donation. September 16 to 22, 2025, 8,220 pesos and 50 centavos. Ikatulo, nagpadayon ang novena masses alang kang Centuries of the Child Jesus nga gipanguluhan sa Catholic Women's League. Ang Fiesta Mass sa Ulugon sa October 1 sa alas 4:30 sa hapon ug sundan dayon sa prosesyon. Ang novena Mass alang sa Beren sa Rosario magsugod karong adlaw, September 28, matag alas 5:30 sa hapon, ug ipadayon kini sa alas 4:30 sa hapon sugod Sabado, October 4. Ang fiesta sa Ulugon sa October 7, kini gipasiugdahan sa mga sakop sa barangay sa Berhen. Ingon man usab ang novena Mass sa Berhen sa Fatima, sugdan karong Sabado, October 4 sa alas 5:30 sa hapon. Ang fiesta sa Ulugon sa October 13, kini gipasiugdahan sa mga sakop sa World Apostolate of Fatima. Ika-4, ang CFC Singles for Christ, a family ministry under Couples for Christ, magpahigayon sa Christian Life Program CLP, sugod sa September 28 hangtod November 7, 2025 kada Domingo sa alas 9 sa buntag. Adto kini paghimuon sa Mandawi City Central School. Idapit ang tanang dalaga ug litaw sa pag-apil. Ikalima, the Holy Mass and canonical installation of our new Archbishop, Most Reverend Alberto C. Oididi, will be on September 30, 2025, Tuesday, sa alas 9 sa buntag at the Cebu Metropolitan Cathedral. Ikaunom, aduna kitay Holy Hour o Confession karong umaabot October 2 sa alas 8 sa gabi. Giauhag kitang tanan sa pagtambong. Katapusan, sugod sa bulan sa Oktubre, aduna kitay regular confession schedule sa atong parokya. Ang sakramento sa kumpisal pagasaulugon diha sa confessional area ug dili na sa kumbento sa opisina. Kini nahimutang sa tuo nga bahin sa atong simbahan when facing the altar sanctuary ubos sa Santo Cristo. Ang schedule sa alas 11 ug alas 12 sa buntag ug sa alas 3 ug sa hapon, sa alas 4, 3 to 4 sa hapon, Lunes hangtod sa Biyernes. Alang sa dugang kasayuran sa makalihukan sa atong parokya o sa unsang paagi, ikaw makatabang, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. Palihog manindog, ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw
ni Kristo. Salamat sa Dios. Kaninyong tanan, mayong gabi, ug daghan kayong salamat mas pagpagpagalan sa tanan. Salamat si WL sa iyong pagdibusyon sa Santa Teresita sa Batang Hesus. Tupagpakan ng mga sakop sa CWL. Salamat sa iyong pagsimba, baayong pagpamauli, palihog pangumusta ko sa nahabilin sa inyong panimalay.